Nagkadaol na sa rabang atong kasaulugan sa Sinulog 2025 mga idol. At ang atangi lang yun na siya ninyo kan tanan mang mga kalihukan ato yun ang i-plug diri ato yun ang i-mention diri kay para nga guided ang tanan nato makiigsuunan nga kanunay gyud himo nilang tulumanon ang pagsalmot pod sa mga nakahanay nga mga aktibidades sa atong kasaulugan sa Sinulog 2025. Usa sa mga pag-atangan pod mga idol no naghandam naman ni atong mga nagkadaiyang nga LGU sa pagsalmot niini. Ang napilian ang Dagitab Festival no sa DAKBAYAN sa NAGA nga baguhay lang pod nga natapos sa idol. Ang Dagitab Festival ang napili pod ni Governor Garcia mga idol nga iyang makauban sa Pag Sayaw Pag Balik sa umaabot nga Sinulog 2025. Atong paminanog kompletong detalye sa mo report ihatod kanato ni Idol Chixie. RMN Report. Gi-anunsyo ni Gobernador Garcia nga mosayaw siya pagbalik sa umaabot nga Sinulog Festival 2025. Diyan iyang gibutyag nga ang Dagitab Festival sa Dakbayan sa NAGA, kinsa mao ang kasamtangang kampiyon sa Pasigarbo sa Sugbo tuig 2024, mao iyang makauban sa iyang guest performance sa maong festival. Gihimo nini nga pag-anunsyo atol sa kasaulugan sa Dagitab Festival sa Dakbayan sa NAGA ni adtong Lunes. Kahinumduman nga karong tuiga, misayo ang gobernadora uban ang sugat kabanhawan sa lungsod sa Minglanilla, kinsa mao usab ang kampiyon sa Pasigarbo sa Sugbo ni adtong tuig 2023. Samtang ang Sinulog Grand Ritual Showdown sa umaabot ng tuig 2025, ipahigayon pagbalik sa Cebu City Sports Center. Alang sa IFM, balita sa buntag kini sa Idol Chixie. Di kapungan sa paghatod sa nagunaog labas nga balita. Tatak RMN, tatak IFM, balita.